dinhi sa atong simbahan, labi na karong panahon na sa pandemic, na ay gipatuman nga mga balaod, limitasyon unsaon pagsulod sa simbahan aron mo apil sa misa. Ana, no? Ang langit sad, doon na sa DICI balaod. Nakadungog mo gibasa sa balaod sa langit, kinsa ray makasulod. Ang makasud sa langit, kadto ra gyung dili dato. Ang dato moagi usas lungag sa dagom, pero mas sayon pa kuno sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom kaysa dato. Suportig yung lisura. Niya ka mo, gusto pa mong magdato o gusto mo musuod sa langit? Gusto musuod sa langit. Hay niyong piliyon, kusga ka no be? Magdato o musuod sa langit? Musuod sa langit. Ako, pangutan ako. Na ikaw pa din, sa may imo. Ako, gusto kong madato o niya makasod sa langit. Unsaon man nga madato ta niya makasod pag sa langit, hibaw mo. Gusto mong mahibaw? Kana bang ingo mas Kristo lisod kay dato pagsod sa langit. Pero na ako'y nakita sa pagbasa sa Ebanghelyo nga pamaagi aron ta madato unya makasud pag yung langit. Mauna ang tubag ni Kristo ni San Pedro. Ingon San Pedro, Lord, amo manggibiyaan ang tanan. Unsa may mapaabot namo? Tanawang tubag ni Kristo ha? Inig lingkod na nako didto sa akong trono sa langit. Kamo sang 12 kabuok manglingkod sa mong mga trono. Nya kanang maglingkod og trono, pobre na dato. Tanawa, dato na. Pero as langit, galingkod. Napagigisultis Pedro, si Kristo. Sultihan ta mo ha, kinsa tong mubiya og uma, balay, sa pato, iyang igsuon, iyang papa, iyang mama, iyang asawa, iyang kabit, iyang uyab. Kinsa tong mubiya, ana, makabaton og labaw pas gatusan kapilo. Sa ato pa kung mubiya ka og imong kwarta nga 10,000, biyaan na nimo para ni Kristo, i-times na niya, at least i-times na niya 100. Unya kung 10,000, i-times og 100, pila may imong makuptan unya ni sunod nimong Kristo? Pila na? Di mo ka mo multiply? Mahimong 1 million. Unyag, milyonaryo ka. Unsa man na? Pobre ka, dato. Dato! Kasud pag yung langit. Kaya gipunan ng Kristo. Makadawat dinhi og labaw sa gatusan kapilo. Kung unsay iyang gibiyaan. Unya, hatagan pagin siyang kinabuhing way katapusan. Paskang datua. Makalingkod pag trono. Dinhis kalibutan. Mamilyonaryo pa. Sa to'y sunod. Makasud pag yung langit. Ug maoni ang mga techniques nga kinahanglan natong sundon. Nya, saban? Sunod mo ani. Ang babag lang ani, dako kay question mark, di ba kata maparihas mga tao nga gisultihan sa Ginoo pinaagi ni propeta sa tong first reading ka? Ezekiel, si Ezekiel, niingon man Ginoo dire, kamo mga garbuso na kaimustanan, nagpakaginoo na mo, nagsalig na mo sa inyong kabray, sa inyong kamaayo, kawais ninyo nga mopadagan sa kinabuhi, nga nga milyonaryo na mo, nga dato na mo kaayo, muragwa na'y sikritos kalibutan, nga di ninyo mahibawan tungod sa inyong pagkawais, nga nagtuo na mo, nga ginoo na mo. Karon ang kalibutan, murag naingon bayaan na-discovery na nato hapit tanan, hasta ganing kinagamyan nga bahin sa lawas sa tao, kanang gitawag natog cells, ato nang gi-dissect og maayo, nga pwede na atong i-fertilize ang egg cell og ang sperm cell, diha na las test tube, dili na diri sa taguangkan or sa ovary sa babay.
Asa na mag-fertilize, kung kasuway na. Kapataka ang lagong sulti. Pero arin nastiyan sa babae, mag-abot ko ang kuan. Mawabitan ng lihay, Miss Madre, kaya mag-abot niya. Niya, inana. Pero karon anha na test tube. Ngayon ang test tube. Anha na maghimog bata sa test tube. Kisay maghimo, ang mga bright, ang mga doctors, mga scientists, nga bright, niya paminaw na to, mo Ginoo nako, kahimog ug tao. Yung Ginoo, oy, kalaway nimo. Ipasulong ti kag kaaway nga wa nimo mailhi. Muraon niya kag iro nga gipatay sa imong kaaway. Tanawa karon nga COVID na ta. Sige. Labi na mo diyang supak yun. Sige. Ingon ka, masulbad naman ni Pader. Mapangitaan naman niya ni og paagi kay bright good tagod. Sige. Okay kay na. Unyag ipasulong tag linog. Na nakasulbad ng linog. Ipasulong taog hurricane kanang bagyo nga tag 600 kilometers per hour. Paspapunan tong jutay katong Yolanda kay kuan raman to mga 350 raman to kilometers per hour. Himuong 600 kilometers per hour. Mura nagikusgos lupad sa eroplano. Makasulbad na. Bisag unsa nimo ka bright, ipadpad ka. Unya pakapinanda yung tsunami nga tag 40 meters ang gitas-on sa Hapax Baud. Lingo-lingo mamo dia. Yung Ginoo ay lang na kay kuyaw kay nastanan, di na lang nako patuburon ang tanang tubig. Isa mo rin, sa kuyaw kayo, kuwaon lang akong hangin, para kadiyot ra. Patay tanan. Yan, natin, makapatubod na itong hangin. Na, Mau na, di na lang ta magpaka-bright-bright. Kaysa mata, di es Ginoo, mura ratag iro. Mau bita to gahapon or the other day ba to? Nga niingon kanang niingon si Kristo, dili mayong ihatag ang pagkaon sa mga anak ngadto sa mga iro. Kita mura rin kitag iro, pakanon, makakaon, puspusan, mukiring. Wa kita. Pero tungod lagi sa atong kaarogante, tungod lang kay gigasahan tas Ginoo, musugo dayon taog pagka Ginoo. Karon dias inyong balay, kinsa may Ginoo diha? Si Kristo o kamo? Niya kung si Kristo musod sa inyong balay, pasudlon o dili? Niya kay niingon mas Kristo, kanang mga way balay mauna ako, kanang mga gikas prisuhan mauna ako. Inyo nang pasudlon ang way balay o kanang mga gikas prisuhan. Si Kristo ba yan Niya kay siya makaditagiyas inyong balay, si Kristo maka pasudlan as Kristo. Kay niingon mas Kristo, nabilanggo ko imo kong giduaw. Di sa ato pa kanang nabilanggo mo nas Kristo. Hubo ako imo kong gibistihan. Gigutom ko, imo kong gipakaon. Wa ko'y balay, imo kong gipasulod sa inyong balay. Na karon, pasudlo ninyo sa Kristo sa inyong balay o kamo gihaw dito? Lison ng suod sa Kristo dito, kumbinto. Maglison Ako sa ingnon sila Jack niya, Edgar, binuang ganit, luukag dito. Nakapasod na taon may mga Kristo dire. Welcome tanan ang mga Kristo diha. Welcome. Mao bitaw tong ni Sodias Kristo atong niaging tuig ba to? Niaging tiaging tuig o di nabulahan si Remy. Kay nada ang iyang gitigom-tigom nga allowance nga gamay ra ba in taon kay ito akong gi-share niya. Iya pa yung gitigom-tigom gida ni Kristo. Nindutan Remy lagi. Ayahay ka na Remy. Tuan na dito'y pundos langit. Nanay trono dito. Gidaman Kristo, gapabuta-buta ra mas Kristo perti mending mayuhang mangitag pitaka. Gapabuta-buta pila to kabuk nakahig nga kanang baso kay di siya kita. Ang pitakang gisuod dito pag ilahom sa bag gitabunan pag yun nakuha dito mayuhag yung Kristo lagi. Nya inyo nang pasudlon sa inyong balay. Ay mga yawa wa din pasud. Si Remy, buutan kayo. Igor na ingos Remy nga, dong, kanang nakakaon na ka. Ang akong mga ID ha,
iuli lang na ako mga ID kay ako nang gamiton. Ay lang kwarta kay okay raman na. Nya, unsa man ka diha, maayo ra imong kahimtang. Ana ra. Akong naminaw din ako. Ayo ra pat yung wang ko. Pero maog na tinuod, no? Mao na gipangita ni Kristo ang mga mapaubsanon, ang mosunod niya, ang mudawat sa iyang pulong. Kanabang dili magpakaginoo, unya himuon din ta sa Ginoo nga gagmayng Ginoo parihas niya didto sa langit. Munay gisaad niya sa mga apostoles, kun mo lingkod na kustrono, lingkod sa mostrono, mura na sad mo Ginoo parehas nako. Pero dinhi sa yuta kinahanglan mahimo mong sulugoon sa tanan, biyai ang tanan, ug ako na mag-igo ninyo. Kay ako man ang maghahatag sa kinabuhi ug magpahamtang sa kamatayon. Sumala sa atong tubag sa Salmo. Hinaut unta, timan-an ni nato, no? Mga iro sa Ginoo. Daghan kaayong mga nindot nga punto sa atong mga pagbasa, sa atong gibasa sa Salmo ug sa Ebanghelyo. Kabantay mo, no? Daghan kay nindot nga punto. Usalay akong natandugan samtang naminaw ko nga gibasa kining mga tekstuha nga mura mag ako mo giigo sa mga pagbasa. Kanibang bahin sa Pangulo. Kisay Pangulo din his parokya? Pare. Okay. Kisay Pangulo din his barangay? Kapitan. Kinsay Pangulo sa munisipyo? Mayor. Kinsay Pangulo sa probinsya? Gobernador. Kinsay Pangulo sa Pilipinas? Presidente. Kana. Kinsay Pangulo sa inyong balay? Amahan. Agamahan. Ginikanan. Kinsay Pangulo sa inyong opisina? Kinsay Pangulo sa kumpanya? Kinsay Pangulo sa sige na lang, ay na lang na kay bati kayo na. So mo na ang Pangulo mo gisentro. Sa unang pagbasa gikalagutan sa Ginoo ang mga pangulo sa Israel kay imbis ilang pakanon ang ilang mga karnero, sila naman noon mo initambok kay ilang gikaon ang mga karnero. Wa nila pakana, pasagda nilang magkatibulaag, nya kinsa tumutambok, ilang ihawon, nya ilang kanon, aporte nilang tambuka. Dinhis parokya, kinsa may nitambok, ang sakristan o ang pare? Paita, niigo lagi ko, mabitang niingon ko. mabitang nasakitan ko, kay ako mano inidako ang tiyan, ako nga sakristan nipis kay tiyan. Ay tanaw wala ko mga sakristan, nilingin ang mga naong oy, pag-anhi ana dinhi, kaga lang mga naong ana, murag yung mga adik. Pero karon tanawa di ba, tambok nga adik. Na adik kaon. Oy, taka labog sultida, wag yun mo mo-observe. Nawa di ba gaangay na ang tiyan nako sa akong driver. Wow na, ingon ang Ginoo, ilisan ta mo. Ako na'y mangunay og bantay sa akong mga karnero kay imbis nga kamoy akong gipiyalan, inyo manong gipatay akong mga karnero, paninglan ta mo ani. Ako na'y mobantay. Mao nang gipadala niya si Kristo. Si Kristo na gyud mo'y nagbantay sa katawhan. Siya na giniari dire. Nya unsa may nahitabo pag-abot ni Kristo? Mas hayahay ang nagsunod niya kay kaniya. Nabi tayo giingon sa ato karon nga common gini ha, common ni nga atong mahibaw-an gani mao kuno ni rason hearsay nganong naay pandemic na COVID-19 nga mga kuan ni ba mao ni ang mga gitawag nato ni Reverend pa fake news. Pero may sa tingaling mensyonon bahalag fake basig news sa diay. Nga kini kunong pandemic usa kuno ni ka-aksyon sa mga taong naningkamot nga muus-us ang population. Kay daghan ro mga tao labi na ang mga powerful people, wealthiest people naghuna-huna nga the world is overpopulated. Overpopulated. Saman? Agree, disagree. Ako bahalag patyon ko. Ang akong stand mao gini.
the world is over-corrupted, not overpopulated. Usbon ako ha? The world is over-corrupted, not overpopulated. Ngayon sa man nato na pag-justify, kanus ata mahibaw nga naay corruption, sayon na kayo. Purting sayo na. Ang saon man, kung ang madato og mahayahay ang pangulo na gani, unya ang iyang mga sakop nag-ilaid sa kalisod, kana naanay korupsyon diha. Usbon ako ha, kung ang mahayahay ang leader o ang pangulo na gani, mo'y hayahay kay kinabuhi niya ang iyang mga sakop nag-ilaid sa kalisod, kana naay korupsyon. Saman, agree? Disagree? Agree. Mao na, sayon ra kayo. Tanawas inyong balay, kinsa may hayahay, ang ginikanan o ang anak? Sige. O ang anak mo'y hayahay, congratulations. Wa mo'y korupsyon sa inyong pamilya. Kinsa may mas hayahay, ang tag-iyas balay o ang mga maid? Sige, tubag. Ang tag-iyas balay, ana ay korupsyon. Kinsa may hayahay sa parokya, ang pare o ang mga worker? Ang naay korupsyon. Naay korupsyon. Kinsa may hayahay din sa barangay, ang kapitan o ang mga constituents? Eh, aro mapatay mo diya. Kinsa may hayahay, ang mga tao sa munisipyo o ang mayor? Sige, bahala mo diya. Kinsa may hayahay sa Pilipinas, ang presidente o ang iyang mga kabinete o ang mga Pilipinos? Kung muhayahay na ang leader na ay korupsyon, tanawa si Kristo nga nahimong good shepherd nga mao'y gihisgutan sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Unsa may gibuhat ni Kristo to prove nga siya maayong magbalantay, nagpuyo sa kakabos, nagpuyo sa kaputli, nagpuyo sa pagkamasinugtanon. Maubitang nagilty ko, kay kaming mga pari, kami mo ay mga sumusunod ni Kristo. Kami ang magpruiba sa kalibutan, gikan sa Santo Papa, hangtod sa dikon. Kanibang niya sa kong luyo. Kami mo'y mo pruibas kalibutan nga magbalantay kanato ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanato. Nga ang tanan untang nasakop sa simbahang Katoliko, mubati nga way nagkulang kanako. Di ka ko magilty ani. I-apel ko na lang ning ordinahanan. Wa ba'y nagmakulang karon dinhi sa atong parokya? Sige, sugdi lang diri aning nagsigig kuyog nako dinhi sa parokya. Naabay nagkulang nila o wa? Tubag. Og maunay akong guilty. Guilt kay ngano man. Daghan kay kuwang nila. Giunsa man sad nako pagpaningkamot aron dili intawon ko ma-over corrupted. Naningkamot ko nga kung dunay kuwang nila, kinahanglan duna say kuwang nako. Haron angay mi. Di man jud ko katubag sa tanan nilang paginahanglan, at least angay mi. May untag pariharamig madawat, pariharamig allowance, pariharamig share sa kolekta. Mo na akong gipaningkamutan. Susiha og tinuod ba? Kung di kay tinuod, ay mong saba-saba. Ay gabaan mo. Na siya. Kani Reverend Leo Lo Archie, ordinahanan man ni karong September 17. Hopefully, God willing, mapari na ni siya hapon sa September 17. Ako, pag-ordain ako, nakita na ako, kay pobre man ko, pagkatao, pag-ordain ako, nagsalig ko o misalig ko sa simbahan.
nga mo'y mugastos akong ordination. Daghan kay gastuanan ng ordination, labi na gining pagpakaon sa mga tao mutambong sa among ordination, sa kantamisa. Daghan man kay na mutambong niya, amo manang pakanon kay di masan magdag pagkaon ng kasagaran. So among pakanon niya, pobre man mi, di magsalig mi sa contribution, financial contribution. Muna bitang sikog announce nyo din kinsay ganahan mo contribute ngadtong Reverend Leo sa iyang panginahanglan pinansyal, ihatag dayon niya aron mo malangit. Ang naay kahatag nga di mo contribute, purgatorio. Ang muhatag malangit. Ug unsa may akong gibati sa dihang nahuman ang akong mga kantamisa nga nakapakaon ko sa mga tao. Sa dihang nahuman ang akong pagtuon sa seminaryo nga migasto kog sobra sa 1 ka milyon. Ang akong gibati, ang simbahan maoy nagsupply kanako sa akong gikinahanglan. Wa sad ko'y katungod nga maningkamot pag-supply sa akong gikinahanglan. Ana. Ang simbahan maoy mo supply nako. Kay gikas pagka-seminarista nako, hangtod na pare ko, hangtod karon, ang simbahan may gasupply nako, meaning ang katauhan sa Dios. Nya nganong maningkamot pa man ko pagtigom aning kolekta, pagsud aning akong bulsa og daghan kay kwarta for my future. Nga naa man ang simbahan nga nag-secure nako, nga nagbantay nako. Ang ako na lang sang buhaton, ako na lang say mo secured sa mga taong gipiyal sa simbahan nako. Mao na akong paningkamot, ambot og natuman ba, way siguro. Pero di biya ni sayon, mao na kaming mga pare, pangulo sa simbahan, aron maliwat ni Kristo, do nami tulo ka basic evangelical councils nga gi-embrace. Unsa man 3 evangelical councils nga among gi-embrace? Poverty, chastity, and obedience. Guilty ko to some of this from time to time. Pero ang akong effort na ako diha ni invest. Ngano man kung dili ko mo practice og poverty, ma-over corrupted ning parokyaha. Mangurakot yun ko kay magdato man. Mabtan ako ng balik-balikon, ganahan ragyod ko atong multicab nga magsigig aso ang lubot inigdagan. Sa diha Pacos Prison Ministry. Karon gipugos ko ninyo padaan ng inuba, giagwanta ginanakog maay. Labi na gyud inyo nang ipada igbalhin ako, agwantahon ko gyud na. Haron doon ako'y sense of poverty, meaning ako nang dadon with the sense di gid na ako. Sa dihang natumbahan og motor ang atong inuba, dito sa gaparking ko gamisa kog usa ka kapilya, natumba ang motor, perti pagkalumpingas dong ang driver sigig pamusmo perti niyang guula kay nalumping. Ako sige kog katawa, may nang lumping kay aron mura tag pobre. Tuon ka na malumping may lana kay dili pare mo nalumping. Di ba? Sakay lang gyapon, guol nimo ana bag-iran ay guol dia. Pasailuan ang nakabag idoy, gastuin ang iyang kuan, gastuin sa nang imo, pari bitaw ka. Kiglalis pigi kadasdan, aron mo traffic lang. Di ba? Ikaduha, chastity. Di mi magminyo, di sad mi manghikap. Kay kung di mi mubuhat ana, ma-over sexual exploitation yun ang mga parishioners. Ako kay laki man ko, mamili yun ko dihan mga nindot. Birahan ko dayon. Kung sa di kay ko tantong laki, patay sa Kristan. Imbis insinso, patay. Ikatulo, obedience. Og dili ko mag-practice og obedience, basta yun. I will be lording over my sheep. Ako gyud maghari-hari dinhi. Di yun ko mo konsulta sa Parish Pastoral Council, Parish Finance Council. Ako'y mo desisyon. Di ko mangonsulta nila. Akong pagbuot tanan. Ana. Sige, hilom na mo. O na, iampo na to sa Reverend Leo, iampo sa ko, ilampo ming tanang mga kaparian. Nga maliwat unta miniining nagpatrabaho sa parasan.
Dili siya concerned about money. Ang iyang concern, nakatrabaho ba kaha ang tanan? Makakaon ba kaha ang tanan? Wa ba kahay mo standby nga mga tao nya way kaon, motugi kag sayos buntag hangtod sa late afternoon, sige gid siyang suroy kay pakanon ganiyang tanan. Dili unta mi moliwat sa workers nga nag-unag trabaho nga purti gyud ka sentro sa sweldo. Ang kwarta gyud gitan-aw, mangumparar gyud tungod sa kwarta, magkuntis gyud tungod sa kwarta. Ang agalon, grabe kayo. Way pakialam sa kwarta. Ang iyang pakialam, nakakaon ba ka, nagamit ba ka nako ang kwarta aron makakaon ang way kaon. Aron matuman, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Seryoso no? Nindog ta. Murag lisod-lisod ron ang tema sa atong pagbasa o sa atong ebanghelyo. Naminaw ba mo? Nya nakagusto mo ato? Nakaingon mong sa titubag nato inig-ingon nga ang ebanghelyo sa Ginoo kusga Daigon ikaw, O Kristo. nya nakadaig mo sa Ginoo nga mao na iyang gisulti. Tinuod yun mong nidaig. Sa unang pagbasa, gihimong sampol sa Ginoo ang asawa ni Propeta Ezekiel. Gipatay ang iyang asawa sa usa lang kapag pamilok. Mura ba giatake ba? Gipatay. Nya, giingnan pagid siya, ayaw pagsubo. Ana. Nya, saman. Okay ra ninyo, iguli ro ninyo, patay ng inyong anak. Oy, okay ba? Ano, nagliningi, ay ingon mo, daigon ikaw o Kristo. Okay ninyo? Kamong mga asawa, iguli ninyo, patay na inyong bana, okay ra ninyo? Lagsik para ba ka ito ganiha pag-ikan nimo? Wala, doko-doko na. Kamong mga bana, gusto okay ra ninyo nga inigsunod ninyong lingi, patay na inyong asawa. Nya ingnon pagin mo sa Ginoo, ayaw pagbangutan, ayaw pagpurong, nga mura kag gasubo. Ana ba? Unsa man, sayon ba sundon ang sugo sa Ginoo? Lisod sayon. Ang batan-on sad sa atong ebanghelyo, porting datua nga pagkabatan-on, kung gihantingali kay ni siya, ang nahitabo kay gusto gid siyang makaadtog langit, gawas na kugihan, buutan pagid ni nga pagkabatan-on. Kay batan-on pagod siya, pero gusto gid siyang moadtog langit. Nya dato na gud siya, batan-on pa. Na yung mga batan-on nato karon gadanghag lang naw. Edad nag 20 kapin, walang yapoy mga buot. Digi ka mo mulimpyog CR. Bitaw. Bisa kung sa imong ihatag nga butang o dili mabuap, mawagtang. Mga irresponsable kay ba? Pero kaning batan-ona, very ideal nga pagkabatan-on. Buutan pa, gusto kay mo atog langit, unya, nadato pag yun tungod sa iyag yung nabang paningkamot ba? Motong pagingon niya ni Jesus nga unsa may akong buhaton aron gyud makangko nako ang langit, gisulti ni Jesus ang part sa 10 commandments, ang basic ba? Sa kanang 10 commandments, basic ba na nga kabuutan. Kamo nakatuman mo sa 10 commandments. Nakasag-o pa mo sa 10 commandments from number 1 ngadto number 10. Lingo magani mo, lupig mo aning batan-on. Kaning gawali, nakasago, wasad. Lopig kas batanon. Unya, pag-ingon ni Jesus nga, kani, mao ni, higugma ang Dios, ayaw pangawat, ayaw panapaw, ayaw pamakak, higugma imong ginikanan, higugma imong isigkataw sa mas imong kaugalingon. Pag humagsulti ni Jesus, ani, ingon din batanon, Lord, with all sincerity, ako ginang gibuhat ang tanan, sukad pa pagkamat mo na kugbuot, hangtod karon. Unsa pa mangyoy kuwang. Moton ingo si Jesus buutana giday nimo dong no. Congratulations. Usa na lay kuwang. Nga unsa man Lord?
uli sa inyo, unya ibaligya tong tanan nimong mga kabtangan, balay, yuta, kanang tanan gid nimong kabtangan, apil na ng imong mga alahas, imong laptop, imong cellphone, ibaligya ng tanan. Unya ang halin ana ipanghatag sa inyong silingan nga mga kabos kaayo kadtong mga nagsigilag standby, kadtong mga manuyupay, kadtong mga kawatan, kadtong naa sa squatter pangtukuri tog balay, kanang mga way balay paliti nagyuta tukurig balay. Unya ini kahuman na gid nimo himo ana tanan, maangkon dayon nimo ang langit. Nya balik dire, nya kuyog ta. Sa may gihimos batanon. Pareha ninyo, lingo, lakaw nga masulubon. Siguro galingo-lingo to, di gina tinuod nga Ginoo eh. Di gina tinuod kay Ginoo pa na siya. Nahibaw gi sa giunsa nako pag tinarong, ngano manong pabiyaon man kuani? Sakit kay paminawon nga moingon ang Ginoo bitaw, karong adlaw akong kuhaon gikan kanimo ang imong gihigugma pag-ayo. Giingnan niya si Propeta Ezekiel sa unang pagbasa. Akong kuhaon ang imong gihigugma pag-ayo. Sa dihang na paralyze ang akong papa, mas gihigugma man ako ang akong papa kaysa akong mama. Kay nga akong mama, sukan na matngon kog buot, latos man yun, hangtod edad kog mga 11-12. Latos yun, latos, iging latos. Niya ako gipirming malatosan kay ako masay mutubag-tubag. Kaning akong mangho din kaning nang kuyog-kuyog nako. Pinangga man kay nastanan. Malatusan sa nuna pero murag hinay rang hapos ngadto niya, ari gid nako ang kusog. Mga bali ko nang sangas bayabas aris akong lawas. Mo nang murag distansya kog jutay sa akong mama. Akong papa gyud motob ang akong dedikasyon sa akong pag-eskwela, sa akong pagtrabaho, tuag yung papa. Oy, maparalyze bitas papa. Gahigda dito sa ospital, di nakatingog, nakaanak ko sa Ginoo, Lord, nganong kani may na-paralyze, kadto unta. Kay kusog ito muyaw-yaw, haron muungot ang baba ato din ato kayaw-yaw. Kani hinong gahilom-hilom lang, iapil paglatos ni mama, purting buutana, purting mo trabaho, wa gyud binuang. Mao man oy na-paralyze. Mo tong perti na kong hilak ato. Pero nakatubag sa to tingali sa akong pangutana unsay buhaton nga makasunod gyud ko sa Ginoo. Mo say akong pangambisyon sa una. Inikuyog na ko sa akong uyab, mingon ko Lord, nagkuyog ko sa akong uyab. Unsa kay akong buhaton no para malangit ming duha? Ang Ginoo paglikay mo sa langit-langit. Kay dinis kalibutan na bay langit-langit kanang dadalhin kita sa aking paraiso. Kamu wa mo kasuhay ana, mga naong ninyo. Niya magani din hitiguang na kayo, ingon mangani nga, di na nauso pa diray. Otro sa ding ditukang. Paglikay sa mga langit-langit. Mo na nga, perti na kong likay. Kana po ko tingali ato kauyab. Sikog likay sa langit-langit. Karon perti na kong mahay. Di ba, ako nagmahay. Kana bang unsay makalipay nimo kuhaa? Either kuhaon nimo voluntarily or just allow God to take away everything you love here on earth. Meaning, i-dispose na to atong kaugalingon ba nga, Lord, sige, kuha. Inana ba? Kami gani usahay mga pari, basig ako ra tingali, usahay muhilak man kung ibalhin og assignment. Labi nag medyo arang-arang gid dinhing kolektan. Lisod kuhaon oy. Mao na siya. Kamo gani lisod man gani mog dawat gani nga ang inyong buhok mo puti. Inyo maging ipatina. Kagamay ra ana. Galisod magay mog dawat nga mukunot na inyong naw, inyo magyong inat-inaton, butang-butangan gid ng foundation para sinaw kunong naw. Hilas biya ninyo. Ipakuha na eh. Ngano man aron dili ta malimot sa Ginoo. Kay kining mga butanga
makapalimot ni natos Ginoo. Malimot ta nga ang Ginoo mo'y naghatag nato og kinabuhi. Mo nang diha sa atong tubag sa Salmo. Unsam to'y tubag nato Salmo? Hikalimtan nimo ang Dios nga nagpahibugso kanimo. Mao man gunay nakaapan kun musugod na taghigugma sa mga butang ining kalibutan, mamaayo man or dili maayo nga mga butang, nya ato na nang higugmaon, malimot na tas Ginoo nga maoy nagpahimugso, nagalima hangtod karon 24/7. Dili siya muduka, dili siya matug, bisag natug ta nagtukaw siya para nato. Pero atong gikalimtan, oftentimes sige tagkalimot niya. Di ta kapasalamat nga buhi pa ng imong bana. Nakapasalamat ka karong buntaga nga buhi pa imong bana. Nakapasalamat wa. O may pagkuhaon na lang na. Nakapasalamat ka nga ang imong asawa buhi pa. Lord, salamat nga gitagaan pa ko nimong asawa. O nagsige na kaghandom, musang sawahan. Lisan kuno may dako. Nakapasalamat pa ka nga buhi pa ng imong anak nga porting tapulana. Oh. Nakapasalamat ka nga naa kay yuta nga gipuy-an. O nagsige lang kang pangigian ng utlanan. Sige, tubag. Ako nakapasalamat ko nga pari pa ko. Secret. Unsa may timailhan nga nagpasalamat tas Ginoo? Ang taong mapasalamaton dili gyud mangangkon nga iya na. Kung mo pasalamat gani ka, imong gidawat nga gasa ang imong nadawat. Kana bang ma-attach na kay ta sa butang nga makig-away na lang gitag tao tungod anang butang? Makig-away na lang gitag tao tungod anang imong prinsipyos kinabuhi nga ikaw gyud masunod? Di gyud nimo ipausab ang imong naandan kay ikaw gyud masunod. Mao nay dili gustos Ginoo, mo ang batan-on giusab ang iyang pamaagi. Si Ezekiel giusab sa Ginoo ang iyang kahimtang. Ang mga Israelita giusab sa Ginoo, gipabihag sila aron sila makaamgo nga wa gyud kay imo dinhi. Allow God to take away. Dili ta makig-away tao tungod lang anang naanda nimo. Bisag unsa pa na nga kalihukan. Hasta na lang Hinuon ang kabubuton sa Ginoo, masalikway na nato kay mao ni atong naandan. Apra nang naanad ka sigig pa perfume. Makahunong kag butang og perfume. Ang kanaanad na magukuan ni Father. Hunong ako no, suhay ko hunong. Kanang sige jud kag tan-aw na imong cellphone. Makaanad ka nga usa ka adlaw di lang jud ka butan og cellphone. Oh, ano bag? Sige, manindog na ta. Ang pulong nga nakatandog nako sa atong mga pagbasa karon, labi na gid sa ebanghelyo, kanig yung pulong nga gidapit ba? Kung kamo dapiton sa may inyong buhaton, mosanong o mobalibad? O ang nagdapit ninyo usa ka bantugang drug lord, muadto mo o dili? Ingon mo mosanong. Kung kita dapiton, doon na tay kahigayunan sa pagsanong o sa pagbalibad kay gidapit ramang ka. So ang kuan di ay, ang Ginoo di ay di gyud mamugos. Nagpreparar siya og dako kayong kumbira. Giandam na niya, pero igo ra gyud siyang mudapit. Nya kinsa may iyang gidapit, nakita nato nga doon na siya first priority, second priority, o common nga dinapit. So kitang tanan pulos kita gidapit sa Ginoo. Ang musanong sulod. Ang di musanong gawas. Ya kamoron og dapiton mo Ginoo moadtog langit. Sugot dili. Sugot. Gusga ko no be? Sugot. Nga inigdapit niya unsa may iyang unang buhaton.
doon na sa diapoy mga pamaagi. Sa ato pa na din naasad kay requirements kung dapiton ta. Nga nabitang imong kuan, imong anak magpakasal niya tuwa sa gapuyo sa Amerika ug dapiton kaniya dito nga motambong siyang kasal unsa may unang requirement? Kinahanglan na kay passport, na kay visa, ang masag makasud ka sa Amerika. Ang mga Americans makasud din why passport, why passport, why visa. Kita mo sud ngadto, kinahanglan na gitay visa. O kada bisan tunog gidapit ka, doon na kay obligasyon. Kung dapiton ganitag langit, unsa man ang langit, lugar sa mga buangon o sa mga buutan? Makasud dito ang buangon o makasud dito buutan ra? Anong madepende man? Kinsa may makasud dito? Lugar man na sa mga buutan, lugar man na sa mga balaan, makasud ba dito ang yawanon? Dili. Di sa ato pa kung musanong kas maong pagdapit, ang una gid natong buhaton, kinahanglan mahimo gitang buutan. Kinahanglan mahimo tang balaan. Sama ni San Bernardo, kining ato ronggi sa Ulog, sama ni San Vicente Ferrer, sama ni San Roque. Kinahanglan mahimo sa tang ingon ana. Una pata makasod. Kana kun musanong kas dinapit, pragud anang dapiton kag kasal nga mahimo kang ninang or ninong, basta gid nimong makapili-pili sa mga igsusulob, ano, niya mo adto jud kag parlor kay imo gyud ipa-parlor unsay mga singsing, unsay mga ariyos imong ipamutang kay imong ipahaom sa okasyon nga imong giadtuan. Nya kay langit man ang imbitasyon langit man, ang amang sa magdata dito sa atong mga sala. Di ang una gid ang requirement, biyai ang imong sala. Na karon saman anda mong mo-comply sa requirements? Makasud bas langit kada mga libakira? Nya di na mo manglibak. I-appeal ra ba ninyong pari usahay? Makasud bas langit kadang nagdumot siyang isigataw? Nya di na mo magdumot. Makasud bas langit kanang mga kusog kay maningil sa utang? Kaso dili. Nya di na mo maningil. Makasud bas langit kadang mga igihan kay giyuta, kanang kusog kayong mo misyon anang utlanan, nga hasta karsada apilon pa og kural. Makasud na sa langit. Nya di na mo mangural. Muy klaro. Makasud bas langit kanang mga naghomoseksual, kanang tipon-tipon pulos babae, tipon-tipon pulos laki. Mapatay kita. Unya, kining mga butang sayon ba ni i-comply o lisod? Kanang pagbiya sa sala ba, kanang paghimog balaan sa atong kinabuhi, sayon lisod. Ang ningong lisod adto na mo sa impierno. Sa unang pagbasa, gipakita ni propeta Ezekiel nga ang Ginoo di ay maoy mo limpyo nato. Iya kunong ilisan ang atong kasing-kasing, siya'y mo bukbo sa makalimpyo nga tubig. Dili di ay kita mo limpyo nato ang Ginoo di ay. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ibukbo ko kaninyo ang malinis nga tubig. Unsa to suman? Hugasan ko. O kana, hugasan ko ang tanan niyong mga sala. Ang ato ra dayong buhaton, igo ra daytang mo dool nya magpabukbo ta atong tubig. Ang nakaapan kay di man ta mo dool. So igabot na to didto para ko diha inigdool ninyo despultahan kaysa may musugat ninyo dianang may atong labi. Kana diha gadaan ng alcohol. Kamo ba'y gadag alcohol? Wa, kanaan mo patumbon mo ana diyang tubig.
nga inyong tiil para malimpyo aron kasud mo dinhi nya wa mo tap-tap tagaan mo og tap-tap nga katubos luton ana. So dili day kita maoy mo limpyo sa atong sala kay makasasala man ta, di man ta makalimpyo sa atong sala, atong iduol sa Ginoo. Ug mao ni siya ang misyon nato sa kalibutan, ang pagduol sa Ginoo aron buuan ta. Nya unsa man na siya? Ang pamaagis pagduol sa Ginoo. Una, kana gyung pagampo. Pray. Ampo. Ay pagsigtanaw ng cellphone, sigtanaw ihap ang imong kwarta. Siging ihap basta 20 pangitaon, pasanginlan pang mawagtangag 20 pasanginlan ang tanang tao sa balay. Nagikawat niya dito na huwag dito sa kuan pagkuot niya. Iphon yun. Nya ampo. Karon jutay na kay nagampo. Kada na to ampo bubuang tag tubig grasya nga makawagtang sa atong sala. Tanawa magrosaryo ka, di ba mahinumdo? Kana magrosaryo ka ba? Di ba mahinumdom ka sa imong sala? Og tinuod jud kang nagrosaryo, di lang ka nang kibot-kibot lang ba manamo na kaslangan tuday kuno. Di lang yun ana kana yung rosaryo ba na malandom ka ba? Oy mahinumdom ka oy katong imong nasinghagan, katong imong nainsultuhan, kanang imong gidumtan, kamong mga asawa nga dugay nang nibuwag sa inyong bana, mahinumdom ka nga laban din ako ning panuway dako Lord na karon gadumot naman ko niya, sorry kay Lord ha ana sa unyag mo balik siya welcome mo ana wa na gibubuan na ka ana og grasya pero sige kag ampo sa rosaryo nya sige lang ya po kag dumot sa imong silingan kontra kay nimong imong umagad na porti sa kusuga mo suyop wa ka na magampo wa ka mabubuhi nga ikaduha nga buhaton the practice of virtues kana bang pagbansay pagbuhat sa mga maayong buhat nga gitudlo sa Ginoo. Si San Bernardo iya jud gi-highlight and I think all the saints kanig yung pagbuhat sa mga buhat sa gugma. Matud pang San Bernardo, ako lang isummarize ang akong nasabtan, ingon siya ang gugma kumpleto na siya. Kung gusto kang mahigugma, then higugma. Kaysa imong paghigugma, ikaw mahigugma o ikaw sad makasinati sa gugma. Kay ang gugma kumpleto na siya. Nakasabot ba mo niya? Kung ako kasabot sad. Kana bang inighigugma ko no nato, di na kinahanglan nga doon na pa'y baos. Kana bang kitagod usahay para na mga asawa ko, isa, ako dong, gatinarong biya dyan ko nimo ha. Ako, gabinuutan dyan ko dire. Ikaw sa pag binuutan, sad, ay kung binuangi, ay pag kuangkuan dyan mga chicks-chicks, mingon sang bana, sus, ako day, nagtinarong dyan ko nimo, wag dyan ko patintal. Na magidaghang ay nangatintal dali, ako wag yun. Ana, no? Makak di ay. So, mo na. Ayan na pangayo. Mo na nga magsige ra kitag higugma. Atod pang San Bernardo, ay kanang imong tupad. Lingi ako nung na imong tupad. Kanang imong tupad ba? Lingi, ha? Unsa man? Gihigugma na nimo o imo nang gidumtan? Imong gihigugma. Maayo. Tinuod ha? Sunod, imagine ko na itong mga tao kauban nimo sa opisina, kanang imong mga silingan diha. Imagine ko no ilang mga naong. Saman, kayang higugmaon? Kana. O kaya gani, praktisan na karon, ighumas misa, higugmaa sila. Unsa may buhat sa gugma? Ang unang buhat sa gugma, maog yun ang pag-andam o pagkaon para sa imong gihigugma. Muna ang Ginoo nga nahigugma nato, gaandam gid siya kumbira. Banquet, pakan-agi ng imong gihigugma. Karon nahigugma mo sa mga adik. Pakan-a sa inyong balay, mga adik. Nahigugma mo sa inyong silingan nga nangilog sa inyong yuta.
Sige, pakana. Nahigugma mo anang sigig libak ninyo. Pakana. Ang imong banaw, magkuyog og ang iyang kabit, nga napo nakatuig wa mulis inyo. Nahigugma pa ka. Uy, tubag, uy. Og nahigugma ka, pakana. Pakana sila. Nya, dunganig kaon. Natog di ba ka masudipan? Labi nag maghinungitay sila. No, ana? Nya, masami ang kaon diri. Ang kabit pag may mukuha ng tisyo niya, pahiran. Ikaw gatanaw, ikaw asawa. Ikaw na tayo tigsukad nila. Ana? Saman, malipay ka, dili. Kung mag-uol kuno ka, matod pang San Bernardo sa imong pagbuhat ani, kay wa ka balusis gugma, awa ka mahigugma. Kay ang gugmang tinuod, wa na magkinahanglag baos. Ang gugmang tinuod, kumpleto na na siya. Inighigugma nimo, malipay dayon ka, kay ang gugma kalipay man. Ug mao ni siya ang tinuod nga banquet. Mao ni ang tinuod nga kumbira sa Ginoo. Kalipay sa Ginoo ang paghigugmaay. Mo na ang langit lugar sa naghigugmaay. Kamo dihang nahigugma, manindog ta. Himo sa tao mao ang Ginoo. Too dili. Ayo. Nganong gihimo man tas Ginoo? Wa na ito bag. Sige, bahala na mo diya. Usa ra gi rason nganong gihimo tas Ginoo or nganong nahimo ta tungod na sa gugma sa Ginoo. Mao na ang Ginoo, ang iyang laingan is love. God is love, love is God. Usba kuno be? Love is God. kana. Ang gugma mao na siya ang Ginoo. Unya ang Ginoo kay buhi man hangtod sa way katapusan ug way sinugdanan. Ang gugma sad maghatag og kinabuhi. Mao na kung ikaw gani tinuod kang nahigugma, maghatag jud kag kinabuhi. Wa gani gugma, way kinabuhi. Mao na sa atong unang pagbasa, nikuyog man si propeta Ezekiel sa Ginoo nga ning kupot siyang kamot o gida siya ngadto sa usa ka valley of kana ganing bones, walog sa mga bukog nga uga kayo. Sa ato panikuyog siya sa gugma. Nya pag-abot na nila didto sa mga bukog, nisangyaw siya bahin og kinabuhi ngadto sa mga uga kaing mga bukog. Noong sa mga bukog, nabuhi o nadugmo? Nabuhi. O, na siya. So, kanang tao nga nahigugma, makabuhi gina. Kanang tao nga wa mahigugma, makamatay gina siya. Makauga ba? Dryness. Maubitan na rong daghan kaing ka-depression, daghan kaayo ang naghikog, ngambaks building, tuoks liog, sige kudlit anang ilang pulso, mag-overdose anang na ang mga kanaganing tambal. Tungod kay wa na sila mubati nga gihigugma sila. Og nganong wa man sila mubati nga gihigugma sila kay wa na man sad sila mohigugma. So kung gusto gani kang mabuhi, pagpuyo diha sa gugma. Kamo, nahigugma pa mo sa inyong sigkataw. Kanang inyong tupad diha, nahigugma mo ana. Klaro kayo, wa mo mahigugma, wa man mo magtagdanay. Ang pari, nahigugma ninyo. Kamo, nahigugma mo sa pari. Amang kayo mo doon. So, maghigugma ay kita. Mao na nga si Kristo nihatag siya sa labing importanteng sugo. Usa ka sugo nga dunay duha ka bahin. Ang paghigugma sa Ginoo sa tibuok natong unahuna, kasing-kasing, kalag ug kusog. Niya human dayon ang paghigugma sa atong isig katao sama sa atong kaugalingon.
Na ba siya gisugo nga higugma imong kaugalingon? Tubag ang makatubag tagaan ako 1 million. Na siya iniingon nga higugma imong kaugalingon? Tanawa ha, giunsa niya pagsulti, higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nagsugo ba siya nga higugma imong kaugalingon? Ako wa sa ko kasabot. Kung atong una-una, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Kung laino ni nato pagsulti, masaman, isipa ang imong isig katao nga maunay imong kaugalingon. Pasabot, ayaw na pagsighuna-huna sa imong kaugalingon. Ang imo nang huna-hunaon ang imong isig katao. So kung ikaw gani mo trabaho, huna-hunaan ang imong sweldo para na sa imong isig katao, di na para imo. Kung ang bana mo trabaho, ang iyang huna-hunaon, ang iyang asawa o ang iyang mga anak, dili ang iyang kaugalingon. Kaya kung ang iyang ganing kaugalingon, moingon din siya, mo ta magkatawa ko ng uban, moingon dayon nga, ada ako ko'y trabaho, I will treat myself. I will give reward to myself. Buangon. Mauna nga, moingon ding bana, I will give reward to myself. Kaya ako gigatrabaho, adi ko ni irimitanan sa kong asawa, oy. Ako sa ningkatan, mo ato sa Kusbir House, nga sige kong hikapan na akong asawa, luod na kayong naw, muhikap sa kong lain, oy. This is for myself. Ana, awa na, patay na ka diha. Pero isipa, ang imong kaugalingon, ikaw bana ka, ang imong kaugalingon, mao ang imong asawa, ang imong mga anak, sa may imong himuon, mag-agad gid kanila. Mag-agad ka. Kay sila na may imong kaugalingon. Mo-care gid kanila. Maghuna-huna kanila. Di na ka maghuna-huna sa imong kaugalingon. Mao ba ni nahitabo ron ninyo? Tutok na mo nako. Niya ang asawa sad, unsa man sa iyang buhaton, magsige sa siya huna-huna para sa iyang bana. Dili ang iyang kaugalingon. Kanang imong pagsigig pakulor na imong buhok, asawaha ka, makaayo na sa imong bana. Sige, tubag. Ang imong bana mo nagsugo, pakulor na imong buhok, pangiskis na imong kilay, imong asawa, imong bana gasugo. Makaayo na niya og sa imong mga anak. Nga magsulob-sulob pagi ka ng short nga perting mubuha. Kisa may imong gisuloban na ang imong bana o ang pare. Kana bang inana ba? Ay magpasiksita kay aron nga atong bana dili mo biya nato. Sure? Basin ba ya? Ug mo na hinungdan nga di na hinuon katagdon sa imong bana kay gilaina na kay siya sa imong kasiksi. Kuyaw-kuyaw na og lain ay mo like nimo di na ang imong bana. Huna-huna ba makaayo niya? Unya ikaduha, huna-huna nga ang Ginoo mo itagiyas tanan. Kay siya may kinabuhi. Pasabot, di sad ka mubuhat para ikaayos imong isig katao, nga di sad ka mananghid sa Ginoo, kay siya man mo iuna nimong higugmaon. Lord, naghuna-huna ko Lord nga makaayo gini sa akong bana kung magpakolor ko sa akong buhok. Sakto ni Lord o dili. Kana muna'y saktong pangutana, muna'y saktong proseso, niya muna'y inyong ginabuhat. Uy, panubag mo diya, uy, saan mo diya tingin? Mura naman mo mga bukog na gitanaw ni Ezekiel nga nailawas pero wa kuno'y ginhawang, mga patay. Ang saman mo, mga bukog mo diya. Oy, tubag sa mo diya. Panalitan, ako pare, ang akong higugmaon, ang kamo, akong parisyoner. Di ko maghuna-huna sa akong kaugalingon nga kanus ako mo palit og bag-ong sakyanan, pilay kolekta isod nako sa akong bulsa. Di ko maghuna-huna na. Ang importante kamo. Anong wa man umuoyon sa akong gisulti? Onya, mananhi dayon ko sa Ginoo, Lord, kaning akong gihuna-huna ba? Makaayo kanin nila. Kaning akong huna-huna nga mo initiate ko pag-renovate aning simbahan, pag-ayo aning atop, pag-ilis aning kisami nga katagak ko na,
ang pag-ilis og stained glasses aning ni ang mga ordinaryong bildo makaayo ka ni ha nya mingon kay Ginoo oh makaayo na go dayon nya unsa man ako pag-go mamananghid na sad ko sa mo konsulta na ko sa akong gihigugma nga mao ang parishioners nga gi-representahan sa mga Parish Pastoral Council, Parish Finance Council. Ana, dili ko magbuot-buot og himog desisyon. Kay nga naman, kapo may tig-desisyon para nako. Mo bitan nang nalipay kong inyong gidesisyonan nga inyo kong hatagan og sakyanan nga nindot-nindot sakyan. Ana, hinaot untang doon na pa mo'y sunod nga maayong desisyon. Ano ba? Testingan na nato. Huna-hunaa ang imong silingan, dili ang imong kaugalingon. Pagkaniduta puy-an sa kalibutan. Kung tanaw nimo imong silingan, galisod og agi, imong padako-dakuan ilang agianan. Kay gahuna-huna man kanila, unyag madagba na diha. Nya tanaw nimo nga dangog kayo iniguan, imong simentohon, ikay gasto. Nya kay wa makay kwarta pag 5-6 aron lang gyud imong magastuhan imong silingan nagasige ra ba naglibak nimo ipahilo na siya maayo ba unya kay ngit-ngit man bisag gisiminto na ngit-ngit man magabi abutan ig suga didto ikabit sa inyong balay aron dako kag bayronon nya inyo nang buhaton na mga igihan kay mo giyuta. Para ninyo ang yuta mas importante kaysa silingan, ang kural mas importante kaysa silingan. Grabe no? Neighbor ba ya? Dili ba ya na neighbor nimo ang imong kural? Di ba na neighbor nimo ang imong mga tanom? Di ba? Oy, mas importante naman noon ang tanom, mas importante ang kural kaysa silingan nga namilit lang taos kural. Mao man aron hitabo nato munang nahimo na ta nga murag mga ugang mga bukog ang atong kinabuhi uga dryness ang atong relasyon karon uga bitan na nga nindot kaayo no nga muhandom ta ba nga sus nindota kas kinabuhi mo nang niingon si San Pio X niingon siya let us renew atong bag-ohon ang tanan diha ni Kristo kinsa man ni Kristo gugma pasabot atong ibag-o ang atong katilingban diha sa gugma bag-oo nato ang atong paghigugmaay dili kay bag-oho nato atong katilingban pinaaging economics kana lang yung kwarta kana mga infrastructures siging himo ana mga dagko sige makaayo na kung out of love dili out of ambition personal ambition ako din kaning pagbago sa tong simbahan. Ambot out of love ni wa ako kasabot. Oy, out of love gini. Ako nang ginindot ang ato para di na mo matuan. Oh, di ba? Di na ako nang giilisan, akong gipailisan ang kisabi aron di na mo matagakan. Gipanindot na diha gi-stained glass aron mas malingaw mo, malipay mo kung musimba mo. Di mo malipay na rin. Nya og wa mo'y balay ako mong balayan kana akong nay kwarta wa mo way kwarta kunyo pugsa nanon san may ako'y tuburas kwarta pero ana na siya ug ang inyong atop buslot atong kuhaon aron wa nay buslot ana ilisa na to og kolorof pero karton lang ato drawingan wa man tay kwarta ug naa ato ilisan kung ba kanindot unta no ingon ana atong batasan mabuhi dayon ang mga bukog mabuhi tanawar gud ng imong anak nga sigihan nimong kasaba sigihan gid nimong kasaba ba unsa may iyang naong kanang glowing blooming or uga kusga uga karon iguli nimo ayaw na gyud kasabi ingna dayon day dong kaon na taday, kaon na tadong. Ana, niya mag-smile na kaniya. Unsa man mahitabo siyang naw? Buhi, no? Mura siyang tanom ba nga musidlak sad. Ana, labi na gyud di na gyud ka mosugo og panglaban.
Kay tapulan sa kay na imong anak nga babae, nya imong sugo og panglabang, kusmo dayon, kusog na kay mo kuso-kuso, mga gisi na lang noon na imong singa. Ayaw na ay napagsige mo panglabang ato day, ikaw dako lang na lawas nimo, wa kay buot, nakaron ti COVID mo taron, niya takas balay, wa man gyapon kay katabang dinhi, may ratag ma-COVID ka buanga kay. Sige ni mo gingon ana, oy magkusmo ang naong ana. Nakaron iguli nimo out of love. Moingon na kaniya, day hasa man to imong mga bulingon kay akong labahan. Awa, di ba? Lipay kay na, murag ko nagmusidlak ang naong ana. Di ama, daghan na kay rima. O sige, labangan to, ana. Nga, iguman ni mo glaba, maglungag na sad ka, ali na day, kaon na day, undangi sa na imong computer. Kay diyan na, galoto kong pagkaon. Sus, dakuan na, muhab-hab laging mayo. Nga, ika na sa imong hugas, iyang kinanaan, ana. Ngaw na gina imong pattern, di na dyan ka musugo. Kung saan hitabo sa imong anak? Porting tapulana. Pero tapulan na malipayon. Di ba? Nga ikaw, sa may mahitabo ni mo? Porting daghana ni mong trabaho. Dali kay kang masakit. Wala kay pahuway. Di ba? Pero nasakit kang malipayon. Oh, di ba? O na, okay? Imong anak natapulan nga malipayon. Ikaw nasakit nga malipayon. Nya karon di na makakapanglaba. Nya malipayon man siya nimo. Moingon to imong anak, ma, naunsa day ka? Sakit ko day, mura magligog ko kabangon. Isa, ma, ako diha lang ka higda lang ka. Ako nay mulungag, ako nay manglaba, ako nay manglimpyo. Sus, ako no, ako gining sada kay wa jud kong tabang nimo. Awa na. Makugihan na to siya, pero ikaw patay na. Ang sabi na anagod, si Kristo bitaw namatay, una pa man sa tanahimong mga Katoliko. Ang mga apostolis na martir, una pa man sa tanang konverter. Hindog ta.